How's your day, sir? Can I ask a question? Apoy, English hero ate. Oh, di suraan na. Something wrong, sir? Why are you staring at me? Nalaing ag English ka. Oh, di suraan na. Bak, ya ka no. Baka muna. Sir, where's the big house? Pweste sa bam. Diretsyon na pinagsasaom. Sikat ni malwag. Oh, ganda na. Jay, you know, may bulaklak na oh. May pagkukuhaan na tayo ng pipinaw. Ha? Mapapap na ikaw. Oh, ganda na oh. Oh, dami ng bulaklak. Oh, you know. Tama yan? You know. Saan? Parang to'y dalagayang bigbigatan pa siya naman di ubingan. Oh? Hoy, apay nakaukan niya dito ay. Adati na pan di balay. Sino like? Mandi ka maammo, tatala makita di nga tao. Agpaaramid ka no sunat itubo. Tubo? Anong klase nga tubo? Kutubo ah, kaapananan ni supay nga sideline mo. Supay ajay. Sige. Di na babanda, Jay. Di ka no kalibungan, basta biro ko nyo ka na idakkel nga balay jay. Sige raw. Tagyabag ti kadwa. Apay nga gayab ka piti kadwa, apay madim kaya nga may maisang. Kumalay ko nga eh. Baka tubo ti niya jaramidag. Mabakat ko nga raw. Sa bagay ah, sige ka nga ro doon, maday ka giniinom dya ah, malpas ka trabaho. Woy. Apo mo. Ito na ko. Bukis si Sabanan. Papanam. Daramidag. Dapapananta. Kaya da, kapaya pa pananta ko mamanayin. Nagpaparami tubaw. Di ka no kalibungan. Dakil ba nga pagkakortahan na ta? Kumalay mo ay. Takal. Baka niya ti tubo ti paramid da. Po, ay, dakil nga kortahan, Andres. Kutakal ka talaga. Tubo pa lang nagdakilan. Nakakadwa anak. Untahan. Agubra ka, wala dalam nga gamit mo. Kapag sikat da. Bumulot ang talot dyan. Apay kapoy. Mabalimit siguro ako yung martilyo ko ng Andres na yun. Heavy duty ata. Kis ti Sabanan natin ang martilyon. Baka oray lang sa naglalata natin, pati makapag-out. Aman, kaya nata, tested atan. Sige, yung takarutain. Sigurado ka tayo. Uy, yeah boy. Nakadikit gamit kong alanganin. Naglag ang mga martilyo mo. Sakay ang matabike mo ha. Gusto na, mabati ka no ka. Sentimetro. Lapad na. Yes. Balin atoy. 13. Daklaw na yata, nalabsan akon. Balin to na harbisin no bigat atoy. Atoy. Talo penal daw. Dapat jay. 30 mo lang. Duwa na maharbis no bigat. Dapat nga tata. Dapat jay basit. 10 minut lang. Santo man na dyan. Sakto ay may isa. Kis ti Sabanan bak. Di na natambalay na jay. Kamu kasi ka tinagawis. Takal nga pala ko na namay. Nagsabot tala pagdamagan tan. Sige. Ay, atani bak. Damag ka. Sige. Excuse me, sir. How's your day, sir? Can I ask a question? Apoy, English hero ate. Oh, di suraan na. Something wrong, sir? Why are you staring at me? Nalaing ag English ka. Oh, di suraan na. Why are you silent? I said, I have a question. Bakit naglayin ka mag-English ha? Madinsa ah.
Agdaringungot, agong kutoy. Siya matigtamag ba? Hey brother, You know the big house? bak, tama mo naging miss ko. Pwesti sa banan, nalalay man naging listi maisan. Sir, do you know my best friend said? The big house? Because I have something to fix there. Yung nga tati sumbat ko. Amumut kag karate. Sumbat ko latay yan. Ya! Bak, ya ka no. Baka muna. Sir, where's the big house? Nawatang yung baga na bak. Puro mo iya. How many did you know? How many ka no? Nagkarkarate ka 30 kiti kababaan. 30 pa ka no bak. Baka 30 miles sajay. Mati, baka yarda di bagbagana, 30 yarda. Okay, si sabanang bak. Nakato pagdamagan na, dapat tama na. Supay Damag talaga ta sa baling. Mapapiyapay. Pwesti sa bayaw. Ilocano kayo mo lang gayam. Kinarigat nagpay naging lace. Urahin da man. Ano pa pala na di bak? Kaungit sa amin, Teng. Dan, Susahan taktin. Itak man tila ingyaw. Hey! Come back here! Nalalan ka kidiging list niya kam. Pirdi tao liyaw. Pwesti sa bada dagajayay. Turbuti pinagubra. Pwesti sa bam. Diretsyon na pinagsasaom. Sikating malwag. Madinak sang sangitan dita. Anya ba ti kaya mo na damagay? Agtal na ka man dita. Amok na kasabwa mo di duwa. Nagado ti pagtripan nyo, sakpay. Dapat ti agdamag ti may sa malwukaw.